open a notch. It's a Hi, different kind guys! of opening a notch. Mag-open na taog. How to open a notch? First, you have to peel. Next is Dali, next dali, step. pakita siya. Second step. Ay, akong i-review ang kandiang. Second step is get the cartoon inside. Ay, so excited for the Pali. Excited for the Do you know what's the color of the one notch? Yung first notch. The One first notch. notch? The one notch? The first notch, color. Then, Muto eh. Black. Black link. Black American. American. Ipihaptan. Black American. The second, black man ito ng good. Dili. Second notch is Black American. white American. Alo, oy. Kipa. Ang European. Ang Hipa, European. And the last notch. Asian. Brown. Na-slide na noon ko. Ay, chocolate. Gagmay Gagmay siya. man. Gagmay ba sa Ano siya? Gagmay ba sa mga Balik ang Oh, yan di ba? Ay, di mo kaon. Ang good na di ay, no? Sumot siya. Ayaw lang siya ng kaon. Tanong na ni mo? Hindi po yan. Ay, alam. Makuan dyan ni kay... How to eat a notch. Kuan man. Ala, grabe. Guys, PG ninyo. Makangkan ano na clean kay wala mo. Wala ito, putlo na. Patay sa papa. Tagboy, patagboy. Kaon ba na good? Guys, kaon man na. Kaon ni ha, di ni siya tinuod. Oh, kaon. Pumunta na itlog. Una to is itlog. Ano naman sila yung ano? Ayun na, diretso na good. Diretso na. Dito, ana. Saan ba ka-uncling? Ngayon lang. Sa pagkaulog mo chika, wala ka ulog chika. Paano siguro una mo? Kalive ka? Ikaw. Guys, Pag-live root ay wala. How to eat a notch. I-demonstrate ni Sherilyn. Hoy, gabi ako yun. Ay, Filipino nuts ni. Oh, lagi Filipino. Alo, eh, di dyan masatisfy. Asa day? Junjun. Ano nga? Supaak ba? Masakitan siya ko. Hey, tumaon na lang nato nito yun. Ikaw na. Ako sa first time na ko. Ning. Na kayo. Uy. Go. Sige na. Gahi. Ayun, pagbasto sa pagkaon. Naka... Unan mo na. Chocolate? Sa paglamon. Ling. Wala gining gawa. Sa paglamon, Ling. Wala gining gawa. Sabi mo gawas. Wala, puti. Lami lagi ning siya. Sa itlog na ka. Wala iba ako iba ba. Max imo nga. Or sa candy. Lumay ko. Asa? Siya nag-ghost. Dapat siya puti, no?
Dahil anong klaro siya ba? Ano? Kuan. Naku, naku ah. Sina asa? Naa! Wag si Milia, ginay mo. Murag tanong na ba? Si Bilya. Tugra ka ganahan. May si Bilya. Ilaw sa